Hello guys, mayong buntag sa inyong tanan dia guys. Tanawon taning lubi guys. Kaya natumba ang lubi guys. Gahapon sa hapon guys natumba. Itong tanawon ng punuan guys, anong natumba man guys. Lukat din ang lubi guys. Tara guys oh. Gani wala ang gani guys, wala na igo mong balay guys. Naigo pang balay bungkag itong kusina ba. Guys, sa kusina man dapit guys. Gani wala na abot guys. Dayo ra guys. Niyang punuan guys oh. Pating taas guys oh. Dili ta mo agi guys, ato ning natayon guys. Kaling gusto mo guys. Hapit mo na igo mong ganggangan guys ba. Hanggang kayo natakbandra. Nalihay ra gamay guys. Gula pa bungkag ang ganggangan ba. Naramong ganggangan guys oh. Narada di dapit na tumba guys oh. Nani kayo nakuan ra eh. Wala na igong ganggangan. Ramong kusina guys oh. Atik yung dabot sa kusina guys ba. Naigo pang kusina guys, bungkagit guys. Gani kay layo-layo ra guys. Anong ganggangan na mo? Gani kay wala na igong ganggangan. Naigo pa bungkagit. Gani wala na igo tong kuan ba kusina. Nigo pa bungkagit. So okay, tara na akong tindahan sa. Okay guys, thank you for watching guys.